Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Pagkasalita ni Roger nga napuluan, Pisti. Dear Manong Nemi. Kasta unay tragsak ko ken tragsak mi Manong Nemi. Ta normal nga impas ngay ni Lydia tinauna nga anak mi. Lalaki mo't ay nga rod Manong. Ket siyempre, Roger Jr. Nakayat ko ti mga danadagos ti Junior, ta imbagak idi kini Lydia ang asawag, nga no lalaki ti munang anak mi, Junior ko na. Numan pa'y sumupiyat, tanaluko ka no ti Junior nga inauna, kasta nga ta. Jakla mo Manong, isumat ti kayat ko. Junior, no lalaki ko na kay Junior. At siyempre, nayawi din dito balay, ti asawag, ket ni, at panunutak. Masapol nga, at pagkaldo, ti asawak Manong Nemi, manok, native nga manok. Ngimpi man Manong Nemi, tao matarakan ko nga manok. Sa may sa nga napintas nga pagtarak na ti manok, ito yan mi Manong. Ta agasidig ti balbalay, awan ti space nga pagkaramidan ti pagpupukan ti manok, no at daman sumagmanong manok ditoy, takawan da kanumot. Tado di kitay, agpulpulutan kada kitay masiusiwan nga manok. Malagip kon. Ninanang Manong Nemi, adut manok na. Managtarakan iti manok. Sunalang ta, malagip ko. Naimot ni nanang. Talukam nga kakabsat, Manong Nemi, babae, di kiti inaunang imiti siyak. Iso nga di agasawa dan, naikamang damat ti medyo adayo. So nga, cellphone lata na, pagtitinawagan mi, pagkikinumustaan mi kadagiti kakabsat ko. Naisinakmat nga dagos Manong Nemi ti balay, idi ta asawa ko ni Lydia gabuta. Amok kandakkel ti pamatik. Nga saan nga kasurutan da Lydia kininanang. Gabuti ugali ni nanang Manong. Naimot. Yuri di ubing kampay lang Manong Nemi kita. At ako lumabas nga kwa, agla ko ti ice cream. At dagsar din kada di pa pang gumatang. No, dumawat kam to makininanang idit, igatang mo ti ice cream kita. Dumat kinan nyo ti pegat, apit ice cream. So, paggastusan. Lumabang kami di agbasa, Manong Nemi, data. Talagang nuwan kan babaling kat sa angamang te. Bangbag na kayo. So, pita pagplete yo. Wala po. Mamano idi nga mga sibro kami, Manong. Awamot idi ti maaramidan ni tatang, Manong Nemi, taadada, nga naturuturay ni nanang ni tatang. Agbangbangkag ni tatang Manong Nemi, kita siyempre, gabata nakurapay kamlaang, nagpatinggalaang ti high school, di kiti kakabsat ko, iso nga idisyak maten ti aggraduar ti high school, Manong Nemi, simurutak maten ti construction. Damok Manong Nemi, nga saan na kami kayat pagbasahin ni nanang, ni tatang kayat na. At ano adala kita paggalakwan na itimula na, ma-harvest na, itad na amin kinanang, ninanang matibang kontrol. Naimot at talaga ni nanang Manong. Talaga as in nga naimot. So nga idi nagtaadaan trabaho, dada.
Kastos ko man ta, maagatan ko man ti kayat ko, ta social tuwak man ta manong. Aging ka manong nami, nagamamu kami kini Lydia, iti may sa nga lugar nga inak nagtrabahuan. Nanubiak, at damat napasamak ka na kami, aging ka nga nagsikugan, inyawid ko dito'y balay, manong nami, kat nagkasar kami. Himbag, tadabakante nga balay, nga isot balay mi ita, upupahaan mi manong. Agurunong kami, tabarbareng kunak, no makaiparakdar kami tumatan, di bukod mi nga balay, damat babali mga pagdisuan, ti asidek ti balay mi manong, asidek ti family house. Panunutek no sa dinno ti pangalaak manong nemi iti manok. Iti karuba mi manong nemi awan. Awan taglako. Mapanag ti tiyandaan, nakutong da kada nangina. So nga tinapanunot ko manong. Ure ta masapsaban ni tatang agriing. Pinarbangon ko manong nemi, tirimuar ti balay, kalbasan na, kat tinurong ko. Tidalan nga agturong itayan natatang kininanang. Habag isumat manong nimi. Nga rimuar ni tatang itirid daw ti kusina. E baga parbangon nyo tatang. Ay, Roger, sinapsapam. Ket kun na, tiyamba ka nga rin tinasapam mo ta pa nagriing yo. Ay, way, kasto yung oras. Agriing hak. Kumusta ni nanang? Siya at mo may ka man. Tang, nung mangibagat ka ni nanang ti manok, dinalakid di kaya. Na, taore gatangam, no di na kaya taglako. Kadado nga manok na, di namat kaya tagpaparte. Maguston na kit nga buybuyan, ano, kasta nga kurkuran na ida. Kasta ore tiragragsak na. Kasi laad-adapin ka naragsak, ni nanang mo. No pa kanin na di kiti manok na. Sa nakasasalita ko naman no sa sino nakam do kita manok. Nagragsak pa nga isuunat. Wanang imiti siya. Ano to kunayo? Nabadpatag di kita manok ni nanang mong imiti siya. Kunak. Kapay kunayo ti kasta. Makasit siya dahil nakti manok. Pumartita mo bakit kunak dahil. Glayang kan. Kapag nagswerte loko ko na. Gagadigat kahit nga sawan. Di na kayat nga damaksa di manok na. Kan di na kayat nga makaramanak. Tanapat padagday manok, gamit siya. Apat nga sa nga tata. Ay, aman. Kasi nga rin kan anak ni Lydia nga manugang kakwang sa pulag di manok. Talaga na mangtiliw ka. Doon na damat pendimsag. Pilyam na tayo nalukmag. No, naimas nga kaldo ni bakit mo. Hantang nga makadlaw ni nanang. Kit lalaingam. Lalaingam Kusang pamenta. Yan. Suro ka, kastoy. Nangalaman nung nemi ti kawayan ni tatang. Kalpasan na inikan na, pinadbadan na, tirigis iti pong ti kawayan. Etoy. Kasanot pa may akaroon, isukdal mo. Medyo isagid mo na di ko ha? Dito'y pungto na ito kawayan, nga nabadbadan tirigis, iabay mo yung sa kadi manok. Di dya sango na, sa mo timpagan di dya isang ati kayo, na nagbatayan di manok. Nung matimpag mo, lumagdong agbatay data manok, itak pungto ti kawayan. Sa mo na irinutan ng ibaba. Nalayin kayo magkahan tatang, aramid dyo ini. Di baruak pala nga, nagtiliw kam ti manok, kasaramidan mi. Hampulos nga agtagari, hampulos nga kinito nga nagtangla ko. Ay kata, igkamam to ata ako si ulo na na, si pitnan, tapos ang agkiyak. Laramida mo. Inaramid ko nga rod manong nemi kat nagmayat ngagpeso. Imbatog ko manong nemi, ti kawayan, ti ongtuna nga nabadbadan ti rigis, ako intimpag kasi dyan sa nga di magtungag peso di mo nagbatay di kawayan baba ko na ininot ba di asid deget tinukmak ni saka kanji sipit na po saan pulos nga nagtagari mo naglukman nagdakay tanan thank you alalala nga ro din tapar tiyam kita tapno da kaldo nila ka bakit mo
Pagdagsak sa gawisew ako na manong nang bitbit te manok. Alpasan na. Ang kuning pupok, nangidadang akong ti manok. Hindi makaring ti asawak manong nemi dot akong ti manok. Ano data? Manok. Ay, mayat man. Ano't naman imas ng ilok mo? Agpili ka. Hindi makita ti rangaw ti sili, o ano papaya, o ano pariya. Nabimbita saan di pariya. Hanggang maiparit ka niya ti pariya, di ba? Nga na. Sige. Inaktuaran mga halad ta, ti pariya. Adod ta. Pariya ti bakir. Hindi damagan manong nemi ni Lydia nung apon na tinilumi kinitatang. Iti manok ni nanang. Ala, hanyong magbaga kinanang? Kaya maturog mo pa lang. Kinitatang kanta kariingan. Insuro na kung nakasuro pamayak. So, nakalalis to. Agkaldo ka magkata. Nalis to ka mapasublit mo dating ang pigsam. Okay? Ken natubtubog no kata parukong mo nga pagtaroan na ni Junior. Okay? Takalpasan lang ti makalawas. Mabalinton. Makalawas? Mabalinton ti? No kadasagan ton. Mabalinton. Mabalinton ti? Mabalintuanen. Loko. Talo nga bulan. Ako po nagbayag mo ito. Talo nga bulan. At bakit mangibaga nga inem nga bulan? Opo. May isa lang nga bulan. Baka. May isa lang bulan. Basta may isa bulan. Bahala ka. Nakiimimas ti panangan mi iti asawak na naroon na kang kuwana ti panagkaldo na po. Naimas gahim ti karne ti manok ni nanang mo. Di ba naimot naman nanang mo? Naimot. Pati ni tatang imutan na. Pati di bagbagin na. No di na kaya taglaho, di na kaya. Ano nangarod? Magustuhan nangarod nga kwa bilbilangan. Sa malasin na dagiti manok na. Analing dahil nga bakit? Managmamanok. Nagmamanok. Ikit nangarod sa bilangan ng ton. Bakit kasi nga oras kit bilbilangan na? Damad ni tatang. Pinalubusan nakmad ni tatang. Talpas kami nga nangan manong nemi idi taumay ni tatang. Roger! Ay, tatang. May kaya man, apay di kaya bantibangkan? Naiway-way ko na di titaragan ko. Yung agawid ha. Kasta una di ikis ni nanang. Tapay. Ikita amunan no adda mapukaw manok na. Malasin na pa ya. Burburan ko na nga upang nga lukmag. Nga may kaduan nga panagitlog na ko na nataada ka nung talong itlog na. Kagalpasan nga kwa. Yung pusing na digiti kwa. Kada nangarat ko tayo. Kada imbagag imbagayo nga siyak, tinangtiliw, tinangala. Babayan ti pan nalubos ko na. Nigit madilat ako na. Awan ti sabali nga mang palubos, nga maksayan na giti manak ko, na saan nga siyak. At nagapa kayo na, inapapa na ako na. Kanang di ko na, naping harot imay kayo. Tap no ibagag kang ka, ngagsagana ka. Tapay. Kat, napan nagipulungan iti barangay. Ana? Ibarangay na taninanang kapo iti nga manok? Kanyarot, amumutin ti ugali ni nanang mo. Nagloko mo ti. Baka madamdama. At danton maawat mo nga imbitasyon mo no sumon. Tila babawik. Hanggang manangarot kat nakankon. Nasidamin. Awalat na batik. Doon na, tatangabay. Di ka pinangan. Kasunong umanganak. Mamanak ko mamangan. Sa subli jay bangkag. Timat sa adong kakasagit nga sa una. Timpakan na kanya. Di adad nga na bisina na. Alagat makamukil. Takaro din ha. Ano? Ni Lydia. Kadigdigos na. Lips pangilangan. Sanang digos na madama nga padbadid dyan ni Junior. Nala. Mga anak mga rot kalpasan na kita.
No hanto pa naturog di anak mo, di apo ko, para asa tumat nga kargaan. Kabigatan na manong name adan ti sungon ko. Ni Hepe, ti tanod pa kid di Maya. Ari Roger, yung bigat mo. Ay, apo Hepe, sa gagayam. Abay, kasi makita mo na nakalinuporme akta siya ti naka-duty da barangay. No, sino ti naka-duty, iso ti mabalin nga ibaon, ta sekretarya, treasurer, ni kapitan, no sino man ti naka-schedule nga kagawad. Dito ni, imbitasyon mo. Imbaragan na kamot inanang mo. Duaki kinitatang mo. Iso nga mas daw kang ngarot. Dito nga ta makapagkikinawatan na gat ka saan ka pamilya da kunak ngarot. Abi nga minay, may panggap ti manok. Kaan anak ni bagat ko sa pulang na ti manok. Ni bagakmat kinitatang. Saan ko yung bagakin nanang at matmaturog pala edi. Naluko mo din mo. Mismong anak na, asawa na, pa'y barangay na. Mamanong ti kiti saan nga makaamam mo ti ugali ni nanang manong. Ore ka ruba. Naimot, ore pabulod. Tinakayat tagpabulod. Di ka kumagumatang, di ka kumagbakit. Ako'y bumulbulod kayo. Iso nga awalat papan bumulbulod kang kuhanan. Ora dati ato kumangat sang ili at sang ili kumati karuba na ket kayat na kayat dati manok nga ipasida kuma. Ora no ibaga na 500 pagbayad ko tumay sa manok mo ko na dapay. Di na kayat no saan nga talaga nga nakatiyempo nga glako. Kuna na kita ahaampay nga tiyempo ti panaglako no kayat yo o yorayo aging gana into no Biyernes kunana. Itangar ti panakasapol mi aya ora aramidan yo kayat naglako kayat. Numabalin, mamanok pa kitaglako, kayat ko nga, paadwan, palukmagan, nakapimpinas ka rin ng buyaan, kasi tang nakakaad-aduda. Sakbay nga dinteng manong na-meet schedule nga panakahusay, ti reklamo ni nanang kada kami kinitatang, imay manin ni tatang. Di kasapin na nga. Agit dasara akong datang. Tunan pa nagsublima yati kayo ka. Di trabaho. Ito na makadisag ni Lydia. Ito na kabailan nanti ka. Apiksan ton kabailan nanti mangirapin ti trabaho nan. Kabailan nanti agluto, agdalus, aglaba. Ngim kabayat nga agdaldala ka na siyak pala ti aglaba, agluto ka ng dalus. Tunan nga tumsaga ya. Mabalinin, ito no Lunes siguro, nagsubliak doon trabaho tatang. Apaya. Kaya data, schedule ti pa naka-hearing ta. Ano oras ka di tayo? 10:00. Nagat. Mga anak dito yun, takwa. Dito yun pa nang agrubat. Tagadandan nga mapansa di barangay. Alangan mo nga agdan kami kininanang mo. Data at agdan. Tadatangarot, di ba hearing? Agur uradan manong nemi di mapang kami kinitatang di barangay hall. Di kapitan, sekretarya, tanti may isang nagkagawad. Iso lang. Nga kadatang nagkagawad, ay duwa kayang nagkagawad. Di naka-duty kan dito yung chairman kano ti peace and order. At ninanang manong nemi ti abay ni kapitan. Nagtugaw kami tasidag ni sekretarya. Medyo adayote ami. Atidog kalamisaan. Ala, kaputad na kayon. Kompleton. Tinagpasumon kan sumon. Rugyante nga roden tapno saan tayo na yung mabayag. Kadato di kitinaskan nga trabaho tayo. Indrugi ni Kapitan Mano. Di magdar kami manon nemi kahit pinusgan ni Kapitan ti sekretarya nga mangidaulo ti ababa akararan. Ti pasat ti kararag ng sekretarya kat aday bagana. Sabi ko ta makapagkikinawatan, dagiti na ireklamo, kan nagreklamo, iti tayo nga kuntaway,
Sapay kuma, tanuan yaman digiti madi nga aramid, titunggal maysa, kadakwada ket mabalbaliwan. Ay, jay. Una, agbalbali ko nga ni nanang. Ni Kapitan Manong Nemi itinanggirugi, embagana, nga ni nanang kano, ket imay dito barangay, ket inreklamo na kayo. Tata, na asawa na, ken Roger, nga burudek na. So nga idi, imbaga na ti kasta, nasdawak, ket kinisyonarak. Apay nanang, idanon nyo pa lang ti barangay, ket kabalan yung samet, pagsistelan di jay, kakapamilya kayo. Ko na nalatay, papilit. Basta, Kapitan, ibarangay ko ina. Dapno, maamuan ti sa nga barangayan, nga isuda ket mananakaw di ti manok ko na. Iti allege ni Nana, kata kayo tata, ken Roger, tinakaw yun yung manok. Talaga tinakaw da, Kapitan, dahan da yung pakada kanyak, di tinakaw da. Ano namin tinapasamak, Roger? Alak ti side mo, nga muna. Ibagak ti rason Manong Nemi no apay ka sa pulak ti manok. Iso rantak iti parbangon ta siyempre hampay nga dimsaag dagiti manok ket alalisto nga matiliw. Itatang ti nagpakadaak ket impalubos naman insuro nakpay no kasanot aramidek tapno makatiliwak. Dejay tinapasamak, Kapitan. Imbagadak kinitatang. Di apay sa pagpakadaam. Kita siyak akin taraken. Kuna ti bakit? Nanang, matmaturog kayo. Apay nga di mo yoray nga griigak. Kita kurkurak. Alis no matilawang ket no makurkuran. Nanang, amok mat nga no diyo kayat. Diyo kayat. Pati mga nga jak kayat. Ugali yun, tinaimot nanang. Ha! Di ka ko mga nagtaraken. Nagasawa kan. Amom nga ganak ni bakit mo. Ay, di ko mapalang nga dua, talo nga bulang ti tiyan na, nagtarakin ka ti manok, tapos natin kaldom king kuwala. Umuon ipigbigsaan, di agun-uni, nana. Ada ka dito barangay hall. Tanang nang, pinasarap kayo nakisarita lang. Ay, takas na tugali na, Kapitan. Naunget, naimot. Kaslawan ti masapsapol na pada nga tao. Anadera na pa tatang ko. Matitugali na. Hoy! Sikat matitugali na sa daot. Da kayo nga gamat sa daot. Agtatakaw kayo, mananakaw at manok, agmamanok kayo. Nana. O, kulimak lang, nana. Hanggang gagaapa dito, iso nga rin nga, nagreklamo ka, kat napayaban na kita, inreklamo, no, ornosan tayo, ti amin. Agkakapamilya kay pay. Iso nga rin ako nagkatapi nga, ibarangay mo pa lang, di ba, kasarita mo, ano, anyat, kayat mo, ang pasamak, ibagam ko makadakwada ko na, gusto yung mat. Ita nga rin, nana. Anat kayat mo mapasamak. Pabalot mo, dagiti agama, di asawang kang anak mo. Gapulay ti manok. Mabalinda ka din nga ron nga maibalot Kapitan. Kit, panagtakaw nga ron. Ang mahusay dito, no, awan ti panagkikinawatan nyo dito, ipanta kayo ti lupon. Kaya no kas di nga saan nga masulbar ti lupon ti problema yo, ipangato ma. Papa mo, i-blatter ti polis, kalbasan na, mapanggagipila ti kaso, mapangkati piskalya, pangayab ka ti abogado, kaya dinto no, mga maawat ton datata kini Roger ti subpina da, counter affidavit dan tumat, ay nga may schedule ti hearing, kasi panagtaray ti kaso. Kasunod kabayag na, Kapitan. Depende no, depende no kasunod kalisto ti proseso na, taadumat digiti pending nga kaso, baka mabayag. Baka na di manok nga kinaldo da Roger ket mamin ano ko mga naganak mo napisti ko man. Nana. Kasulatan. Bayadan dalatan. Kiti siya kumabalang nga balayo at nagsasalitaan yung bayadan mo. Nalayo manok ko naman natin Dadi ka pala may di barangay ket nadisturbo kami pa. Alalala, ngamsak ba deta? Pagsaritaan tayo mo dito yung duwang kagawad. Nananot ti chairman ti ka peace and order.
Kagawad Ronnie. Thank you, Kapitan. Panagkunak kat talagang gusto di ko ng Kapitan. Dito kasi iti klase ng kaso, makagastar laan iti oras tayo. Yung kumang adakam nga mangisaysayan kat sa baling ng kamaramiden, ng importante, madakam mo ditoy. Ori ni Kapitan. Adakam naskin nga papanan nang, gapot na naka-schedule dito kay hearing. Iso nga adakam ditoy. Hanggang timadlagayam na pagtungpalan na nanak at pabayadam. Di ko mapailanggod nga imbaga mga bayadan da. Tayo nakasagada matang bayad. Nana Mildred, ore siya kita amamu kaunay. Gagaputa agkakasityoan tayo. Na minsan nga kasapulo nagtimanok, imayakan ka. Ngayon pulos nga din na pinagustuhan. Uri bagak pa nga 600 di may sa manok kapag bayad ko. Alangan napaidam ka na. Lalalahan mo kontrayan ka po tao studio ko na. Napaidam ka. Hanggang makaaw-awat no anyat kayat mo isulatan uri ko manok wa. Di mo amot ti makibarangay, di mo amot makisityo, di mo amot makikaruba. Gusto ko na, apay, gaputa di mo pa'y amot ti makikapamilya. Kapamilyam ni tata. Anak mo mismo ni Roger. Yung makapay nga kasi pala kapitan mo, ibarangay mo. Di kad kahit nga sawan, sika timadit ugali na. Ay, apin nga siyak ba't ibagbagam kasta ko kakawad. Siyak ti nagreklamo. Ibagbagak laing ti bukod kong kakapampanutan ken pudnong obserbasyon ko kada kayo na. Da kayo timadit ugali na. Nakapuot kayon, ti mismo nga ina, ibarangay na ti anak na, kundi asawa na. Araman, gapulayang ti manok. Kasala napatpatag di manok, ngayon ti kapamilyam. Jesus, Kapitan, pagsatingin ni kagawad, maditi bagbagan, apay kasak tiga, sitsitaan na. Nana, ada kami kengkat kwa, nakasentruan ti issue. Siyak na nagreklamo, apay nga saan nga dito bagbagan nyo. Dito agamat to, apay nga dinagtarakan di bukod na kamanok. Kaya ori santa nagtarakan kat gumatang dabat kan. Apay ko gumatang kuma. Kaya apay nga tinakaw da. Tinakaw da hantay pakpakamukan niya. Takaw da dyan. Ni Roger, impakada na kinitata. Ti asawang nga mismo, kapamilyam. Kaya rin lawlawag na sa siguro, kapag tamat maturog ka pa ilang, kan ti parbangong, alisto nga pa nagtili ti manok. Baka kung nanamat kan alakat no, pabayada makiting ka to singirin. Kung namat nga di mo kaya taglako ti manok. Kasanurot ka pabayadam. Kung nagkata kayo ini nga saan langan, itilatan, tayo supay pakataktakan mi, ti panang ipabarangay yo, kunak. Ngayon tinaktak na kami. Kasi nung oras ti matitugali na. Hay, siyak pa yan tinagbaling nga dakas. Idin to tayo, mananako di kita ang gama. Hamo maawatan ti issue, nana. Siyak pa yan tinagbaling nga dakas ko lang. Talaga man. Ano? Dakas na, kapitan? Dakas na? Ano kumat pagdaksak? Kinaimot mo, kinapaidam mo. Ti kaawan ti panangipatag mo, iti pamilyam. Dahil ta, no amo di mo among ipatag ti padam nga tao, nang runat ka pamilyam, dakas dahil ta. Lagi-lagi pa, kagura na po Diyos, ti di na amo ti manangipatag ti padam nga tao. Dahil kita ti duwa ka kangrunan nga bilin na. Amo yo, uno di amo. Hala, anya dagiti duwa ka kangrunan nga bilin ti Diyos, nga mangsakop ka dagiti amin nga bilin. Diya ka mo, kapitan. Di yun, kahiman mo. Roger, amom. Uwan, kapitan. Ayatem, tiyo muna kit ayatem, ti Diyos mo iti so amin nga puso, kararwa, pigsam, ken panunot mo. Ti may kadwa, ayatem, ti padam nga tao, akas iti panangipatag mo iti bagim. Oo. Ha? Gusto, nangigyo na na. Ilalala. Si kaman ti mangibaga, nana. Merced. Ti anya kapitan. Dahil imbaga ni Roger nga anak mo. Dahil duwa kang runan nga bilin. Ana itayan. Oo, kidam. Ada ka di Diyos mo na. Buno dagiti manok mo ti Diyos mo. Alamat kapitan mo. Nga po na yung kanamong ka na po Diyos. Sino na po Diyos kang ka? Kaya iso din nang iparso ti langit kang daga. Iso pa din nang iparso kanya.
Iba't patig mo kadi kinapo Diyos. Isun no kumatisaan nga magipatig kinapo Diyos. Kahit di may kadunga bilin. Iba't patig mo kadi tipada mga tao. Ang manang ipatig mo tibagim, unat tibagim bilat na patigkan ka. Pati asawam, itarum mo. Pati anak mo, itarum mo. Isak bayan din nagbaling nga dagas, kapitan, madida ito'y. Nalatap numalpasin. Ngunit masapul mo kadakwada, bayadan da. Una, bayadan da. O, manot pagbayad da. Bayadan ta sa ngaribo, di manok. Paunimit nginanan. Dahil pa iti may isa nga na ulpit, mading aramid. Di mat na ining nga da, ay basol da. Panakamultadan da di ko. Kat sa angarad nga papankan ka, amin, tagmultada ka. Ngayon sa amin nga kadawan ka nakuha ti multada. O, 5 gasot, mali ka. Sige, 5 gasot. Roger, at 5 gasot punta. Nanta kapitan. Sige, bayada mo kinanang mo, numalpasin ti kaso. Imun una nung name ni nanang nga nagawit nga kumuskusilap nagdaydayamudom. Pinagunyan pala ni kapitan. Balat na dadayamudom na, nakita dalam mo't 5 gasot kung pinagbayad na tamanok mon. Pasensya yun ni nanang ko, kapitan. Apo kagawad. Gusto nga peso, kapitan. Hala. Barbari nga, nureto yung panakaibarangay may kahit isumot tadada nga nakasentruan ti isyo. Dadaday panangibagay yung madito ugali na. Sabi ko man, nagbalbalo niya, asawa. Alawin tata. O sige nga rin. Dapat naskil nga papanak. Ay, thank you, kapitan. Intuloy ko tinagtrabaho manong nemi panawak ti asawak, sumangpatak met numalpasin ti trabaho, siya akong tagluto ti pangrabi, kumatang betnokan manong nemi ti mabalin nga may pasida, may kaldo ti asawa. Adan 3 nga bulan manong nemi ti anak mi idi mapabunyagan. Imbay ni tatang. Ay, pabunyagan yon ni Junior. Punta. Alagat imbitaram tumatla ni nanang mo. Maraming no. Umatender. Dinang kanta kahit tagla ako ti manok. Ta manok man ti may isagana. Siyempre, mamano ti kasta na padaya kanda manok na nga native. Kit padasi mata pero may patangam no. Mayat nga glako. Ayan na, dilo mo, anak ko. Manipod ka di nga hearing. Saan nakpulos ka pinagpagunyan ti inayo? Ada pigondawin nga dinakilakam. Ana? Owen. Susap, tigalin ako na. Kapilitan nga glutluto akto. Uno saan, sa kabay mapalag ti bengkag, luto ako. Doon makaluto mga anak ko. Ngayon ilakam nyo ni nanang. Ilakam ko. Ngayon nusot agluto, di nakilakam. Di saan nyo mat ilakam no kasta agluto kayo. Mapanakasta. Nung saan na kaya pagpagunyan, di adadang saan tumatapagunyan no mapanak. Ipadasam na nabarbarin mo sa bali ka, sa bali nabanak nga peso manong. May sangal daw sakbay ti bunyag. Madama ng akurkurkuran di kiti manok na manong nemi nakadungan paiso. Kuros to'y ate bagtaragan di manok. Gura kayo, bilangin kayo. Bilangin na kasi, di ko nakita na. Ay, agkal na, Umatay ko, adag bumanok dito. Baka gamatan na kayo. Hindi pumano di kiti manok at madamada pa ilag tuk-tuk-tuk manok. Ano di ko nanan? Umadayo ka dito kit adati mamanok, baka tukmaan na kayo. Nanang, nabagamalam yo. Dan sakit agun-uni. Siya nga ron nanang, ni Roger Detoy. Parpatak lang. Nanang, pabunyagan mi ni Junior nubigat. Umay kayo to May kayo to.
Imbitanan kayo. Kaya no mabalin na nang, gumatang ako maiti 10 nga manok, taisot may saping may sagana. Alam na, pagbaluran talatang sagli magasot, tunggal may sa. Dakil man uno basit. O nanang, 10 nga manok, libagasot ti may sa, manuno ka na dyan? 5,000. Ano isagsagana ti 5,000 ni? Nanang, ay, agora. Sumure ka kung dito balita. Inakagluton. Ha! Saan ko man ilaklak am na dyan ang porsyo? Lambarakon pato. Kitsimrek lata. Paunay ka na bakit? Apo, saan lang ko mga basol tagilunod? Di ka ako mapisting. Diyos ko pa kawalan. Uno sangkat, dikit ko mga manok, ti mapisti. Gunggulam nga bakwet, nga naimot. Saan napulos ng imay ni nanang manong nemi kada ito'y pabunyag ko? Ni kapitan, suda ka rin di kagawad na. May sa kaliming santa yan da. Ay, at saan ko makita, Roger? Kapitan, ni nanang mo. Ay, salutsudan nyo kinitatang ko at amating po di nahiring kami kita. Handa ka no pagunyanin. Sana ka no pa ilakam no kasta ngagluto. Anya? Pao, mantikaro na natang bakit. Hindi lang yung kalman, kapitan. Timat papangkod yung balay, tamang ibaga ako mati 10 nga manok. Kitayo ka, kas makita yo, awanti na isa ka na nga native nga manok. Ito lang nga, white leghorn nga naprito. Daan ang gimas kumatagkaldo. Imbaga pa nga, 10 nga manok, bayadak iti 5,500 ti maysa. Di nakpulos inkas kaso, kasla awan ti mangmangig na. Pauna matabakit na dan. Takalaga ka din kasat ugalin na nanang nyo, manipod hindi. Kasat ugalin na. Naimot. Ilabagbagay na pampanunutin na. Under naman itatang, nangarot kita ko. Naturturay ni nanang, padasan ko man itatang mga mid ko. Parik na, tongpaan na. Ano? Yun, dakas takit. Parik na. Tapdog na kam. So, nga dapat nga ramitin ni tatang neta. Aman, agapada. Agapada na ko, kas pagaling at agapada. Hanga mabaling masapol nga, ti pamayan ko man itatang mo amin, nangat nga to di buses ng misuna. Tano nangat nga to di buses na nang mo, tungpaan na, tapnog na kam. Durabon na. Ito kastagat. Kasi lete ko, kumpadrek nga taga San Pablo. Dak mamati idi. Isut aglaba. Isut aglut amin. Sa isupay ti ko. Mga iwan kada di putut da. No kastang adda. Ngayon naman nagtrabaho agad kapilitan nga di matla asawa natin ko. Isupay ati mangunget. Minsan pa nga napanag addaag addaag pa ya. Ung tan na. Aman, pagsasawan itudo-tudo na kasi dyan. Kit da diyamat kumpadre ka kit dumugla tamat. Edi sinardan ng asawa na. Imbaga ka rin kumpadre. Kumpan, mayat ka nga kasta latan arami ito ni bagat mo? Pamlata kumpan. Agsardang matlatan ko. Ngayon di mo kayat nga na agbalbaliw. Kayat ko kayat mo matgayam nga agbalbaliw. Kasi taramidin mo na. Patasim nga tungpangin mo. Diyan mo kinakitahan na inaramid. Kalpasan lang di makabulan. Nabang ko sinarongkaran. Isumat ti mangbugbuг ka o kinibakit na. Hey! Ilan na kami mantagas to? Ilan pagservin na kami? Ala na? Ay, mabitlaan. No, baliktadan ko pan. Ay, pinarik na. Gustot ko na. Kunana. Nabigla. Idilayatak man ang agparinto mga rin. Sorry. Kadi. Kat nalayan ka. Gusto ko na. Tong palagayam, kasapulan na. Kasi naman nung naimit istorya ni Kapitan. Naging gama nung naiming nga kalpasan, 2 nga bulan. Sumangpetak dito yung balay man nung naiming. Kamusta? Ay, matmaturog na anak ta. Ayam.
Lalalang ka, nagsukatan. Samon to ayayaman mo ti sona. Mailiw ka? Mailiw mo ti anak ta. Lahanap ka akong tagloto. Awang gayam. Adadamag ka. Ano yata? Dagas nga damag? Kuno na yung bagadamag. Na yung bagadamag para kin ka siguro. Ngam dagas adamag, dagas apasamag para kin nanang mo. Apay, ano na damag? Hindi na kahilam kalman. Nga nangrugi ti pisti ti manok. Isong itata, awan pulusan tinabati nga manok ni nanang mo. Hana? Napisti da amin? Well, kit ni nanang, to ano nga mapisti? Uy, tikagsaw, tikagsalong ko. Ay, Diyos ko, pakawanan da. Naibagak data, edi eh. Kaano? Edi napanganak, bang ibagak ko matisang ang pulo nga manok. Maisangal daw, sakbay ti bunyag ni Junior. Baga ano sa ala nga dax kuma tagilunod ko na di ka pala mapisti nga bakit ko na bunusan kat di kiti ko mga manok ti mapisti ko na alala baka sikat gapunan no apay nga napisti nga paiso gagangay dataan apay ko ma no ko ma iti ko mga imbaga ko na ket iso ko mat panakapisti na ket iso angem na bayag mut pa sa prenas pistida. Madamdama pa ay manong name at dan ni tatang. Roger, adangan. Adangan tan. Dumanong kayo. Ay, apo. Dati apo ko kita. Lasoblatak magmat. O, yung kakanong kinilolo, anak, ha? Opo, kung maraar ngagpeso, natang ang kanayon nakbat kumay dito, hoy. Luawang ka. Tano adaw ba ni Lydia? Siyak mga ayawan ka ni Junior. Basta yan. Pasali dito, peti pangaldawa ko na. Imbas ngagluto makipangalakon ko na kinilid siya. Kinapay ni nanang. Kinintultuloy natin sana panangilakam kanyak. Kitpunto ka din damag. Tipiste. What? Ay, sus. Aglong nagululang nga nagrungrungaab ni nanang mo. Sa ampay ng al-aldaw. Katne, panglabi man yun. Ano, brana? Ajay. Makaina na. Agdungaw man yan. Dungawan na nga rin kiti manok na. Tuno ko nagbangsid dan. At napan na inumong ida. Pinaggaabay na ida. Sana dinungdungawan ida. Baga karot kang kuha ng agkali akong ti abot. Tama may punpundan ko nakit. Han. Boy, kita ba nako? Dungdungawan na ida. Dadala nga nagbagtit. Susapo. Sus ko. Ay, yung kakitain na makano ko agmaoyo nga ni nanang. No, dinanto pala kaya tip makuha agad kabilitan nga saktot mapan mang agkalit abutan na ta. Pilita kang mangitabon ka dagiti nga manukan tapno sadang agbangsit. Uno saan, yung nakitabon ka dagiti ko mulak nga papaya, napiyala nga pataba, unang nagpasutatan. Tapno adda serbina. Pagbalin ninyo ang ganagan. Mayat sa. Uy, mayat. Muna kitna Kapigsang agsabong na kita'y papayak. Nagsabong da at lalaki. Yan ata sa bali mati sabong ti lalaki, sa bali sabong ti babae. Nang rabi ni tatang dito'y manunay mi kalpasan na nagawid. Kabigatan na manunay mi nasapang imay. Apitang, ay, ninanang mo. Apay. Kumusta nanang? Napasama kang kuwan. Ay, abuman ni Roger, kunan. Ana? Kitsakbay nga mapangkagtrabaho, alain ka na. Tapay masapol na. Agpakawan nga tamad kang ka. Nagpakpakawan ka rin kanya. Ana? Naamiris na siguro. Maditinar aramid na. Isang ka din nga kas sa timasapol nga nas ka na mapasama. Di pa nagbalbaliw ni nanang mo. Kahit yung sawon data, nagbalbaliw ni nanang. Nagbalbaliw na ta. Ang karina nga rin, nagbalbaliw. Napanak manong naimikit, hindi makaasidag ka, kinarakop na kadagos ni nanang. Roger, anak. Roger, awarin ni kiti manok ko. Nanang, gagangit eta ti manok, adapisti.
No na isakbayo ko sakbayin ko man kawa. Damat pakdar, dano kakit. Di kay siguro nagdadang ti radyo. Dagiti karuba nga damanok na napakdaaran da. Na isaganaan da. Yung pupok da ida. Dagiti manok da. Kahit saan da nga na ano. Haan nga ta. Siyaklaan. Apo namin pinsan nga na-plug. Napisti di kitado nga manok ko. Nako. Namukla ko mga dandanin ti pisti diin lako kumaamin ida. Di kwarta kumaita. Ang bali nanang. Tausa rin ni tatang nga mang lapsat ka di papaya. Ana, suting bagana. Agabrut ka ito di papaya. Nga ta, makabruta ka ta. Kito na. Noon kay tumat agburas nga mapanyo into ilako ket di paglakon nyo ited kiyot kini tatang tandanan na kay to. Oy. Alawan na nako. Mapaan na kano ikot-kot di tunggal maysa, di tunggal puon ti papaya. Ato papaya na aya, kaano kano. Manggapudan ngagsabong. Ket tulungan niyo to ida. Tapno di kasta, ket bahagi yun tumot nga dua, dahil ti paglakon nyo ti papaya. Ket naganar ti papaya. Nanaro na kadagit agim empanada. Kano agpaluom kayon, nanginati naluom nga papaya. Sta, anak, pakawanin na, kadagit nagbasbasulak. Paahan naman nagkurkurangak. Nanangagbalbaliw kayon. Huwain, amok matkat nga madit araramide. Ket no dan nyaman dagiti mading nga inararamid ko, saan kunton nga araramiden. Siya no kasta. Kung takang maladi kiti kakabsat mo Abay, kahit ko nga makita ida, mailiwak. Yan tangay tayo ito numayan nga lawas, ti anniversary ti kasarmi kini tatang yo. Tanggit together tayo man. Mailiwak ka na kiti kakabsat mo, di kiti manugang ko, di kiti apukok ka na kuhada. Tao mayak tumat sa diya balayo, tayo nagpakawanak mo't kanini dyan, kahit kumatan nga maubad diya apukok ken ka. Hasta nga rod tinabasamak manong nemi nagpadaya kami. Get together, imay da amin manong. Dagiti kakabsat ko, dagiti kakayong ko, dagiti kaanakak, manong nemi. Adapay nag-aasawa gaya mga kaanakak. Adapay gaya man apo ko ti inauna nga kapsat ko manong nemi apo ko ti tuod nanang kinitata imay ti whole barangay official manong nemi kinabkablaawan da ni nana kasta di pangrugyan di panagbalbalay nana alawen kapitan ako kagawad kitne noon yaman ti masapulyo iti barangay mabalingkat ko tumulong api ado urnong mo nana kita dabasit so nga ron tinaggastos ang paisak. Tinaggastos ka natin nga padaya. Naururnong mo ka pati, pa nagtartarakan mo ti manok. Ano do kumapayan mo saan nga napisti. Di yo kaya nagtarakan ti manok na. Ay aman, magrugi ak to tumanin. Yung saan ak to nga naimot. Aglako ak. No, ada gumatang. Kaya na kanayon to nagpaparti ak kinilakay ko tapno kanayon mo't nagsidsita kam ti karnet ni neti manok. At ano kasta agpisti, sakbay deta, ayagat ta. Maisaganaak man ta. Alawan na. Madagsakan kang launay. Maisaka kadagiti kabaranggayan mangipasimudaag, iti panagbalbaliw. Sapay ko Tanu at daman dagiti kabaranggayan tayo nga madut ugali na, agbalbaliw ta kumamatayin. Sakbay nga malado ti amin. Agpaiso manong nemi, nga nagbalbaliwan ni nanang. Adumanin ti taragan na nga manok. Amo nang taglako. Amo na pa'y tagpadawat no na duma. Regaluan na digiting opisyalis ti barangay. Manong nemi. Ket ito yung sumaro ng panaganak ti asawak manong nemi. Libren ti ted na. Para iti manugang ko. Para ti apo ko. Agtaragan kamat ngamin Roger. Ahumat ngamin pagtarak na nanang. Dito yami. Hindi umay ka sa diya yami. Tapno at damalasin. Mangalad ka. Tapos malasin no sinunod, ititarakan mo. Di may ka tibigat nga masapang no pakan. Uno saan, kahit may katimalam, nga pakakasya. Lawa na nang taramid ito tapno.
Wan, tulungan kayo. Nagpado iti mano. Ara barbaring no awanin ti pisti. Damat lagi day tawon nga on pisti ka. Adala nga min dagiti gundawon nga bigla ti pisti. Wala dahil mayat mo data pisti. Gapo iti pisti, nagbalbaliw akon. Nalaon nanang, dakkel ti na itulong kata kayo ti pisti. Dahil nga ron, ti pagkasaritak, manong naming kadagyaman naklauna iti anus mo, nga nakornos, kalpasan nga inak-insen kang ka dito Italiana. Sabi ko damat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti pahadak nga nagbuya. Tuwing nga ron, agyaman nga pagayam mo, Roger. Thank you, Roger. Thank you mat kadagiti nagbuya.